la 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 la. Kapuya na po daan oy. Sige ram tag-eskwela ani bay. Kapoy biya maminaw sa eskwelahan si teacher sige ra yaw-yaw. Dugay pa jud mahuman bay. Nya, dugay pa jud recess. Mao bay bitukon kita. Dali ra tagutomon. Dugay pa jud kay mahuman. Paunang karon, di jud ko mosulod sa klase. Magsigira kog kaon dire. Mura gwapo dira o kay landong. Nindot kay pwestuhan dito ba? La la la. Daw. Unsa kay gipabaon ni mama sa kuha ba? Lami siguro ni ba? Wow, dagkuha ni nga mga kamakaon oy. Lami ani oy, tsukulit pa jud gipabaon ni mama bay. Mabusog jud ko ani. Na, basig mangagi to akong classmate diri ba. Ulit biya ka to sila. Uyang sila, uy. Lugay kinamas si... Hala, si Berto mani, oh. Bantog na wala ni sulod kinaar. Di ka diri nagkaon-kaon di ay. Kanuna na ako ni Bel, basig maagian pa ko dire. Lamian jud sulod oy. Wow, tsukulit kayo. Lamian. Busog-busog ko ano ba? Bantog na wala ni sulod sa eskwelahan si Berto. Kaya nagkaon-kaon na diri sa tsukulit. Kwaong ko niya makaon. Bikay ulit pa ay ni siya. Lamian oy. Ako na yung kaon-kaon, uy. Movie pa yun, bay. Nangyayat ba, Bel? Ang problema lang ako, tubig. Asa ka kumangitab tubig, ani bay? Huwag ka dyan flowing diri, ah. Matukan dyan ko, ani bay. Bilin sana ako diri, Bel. Mangita sa akong tubig. Basig matukan pa ko, ani ba? Mauray dahilan. Mulakaw sa tubig, diri lang nila ako ibutang. Panik ko na na ako na. Basig nasa unahay, na tubig dito. Ito, aragi, uhaw na. Gibilin pa yung makaon, oh. Ang movie ng tsukulit. Kamangon ko ni. Kini yung pagkaon ba? Asa ka to? Uy, layo na kay siya, oh. Sabi uy, ikaw mag-eskwela ba? Di kaon na yun. At kukunat, ay. Diba, ay, basta mabayot ako. Wala na. Lamiag yun, oy. Nakainom na dyan kong tubig, bay. Sakto, banata na po ito na kong kaon. Kaya wala na kong giuhaw. Hala, nawala lagi akong makaon. Kisa nakuha. Dirara man to dapit sa baga kong gibutang. Nawala lagi, bay. Yati ba? Sige tangang tugiro, no? Tanawon na ako sunahan, be. Asa ka to kung balon ba? Wapabiya to na human ako kaon. Gutom rabiya kayo. Asa ka to ba? Igutom rabiya ko. Hala, silupin niya ang laki na. Kita man nagkaon na na. Hala, sibuk na yung manok. Agad, nami agad. Agad. Uy, Bert! Mga ang kabert! Nangagda, magkaon na ako. Abi na makaon. Imuha din nga, kuha man eh. Pinalit yan ako ni sa kantin. Kung sama daw pangalan na daw. Pangki, mga nila akong gipalit. Pangkis sa mong mata nga movie. Magana, narangkaw ba na na? Imuha din eh. Lami, mampun ni Bert. Dala ako niya. Ay, balik na ba ako? Abi na ba yan?